Mga sir. Rest of me. John? No. I'm Zyke. I'm Kills. I'm Ondang. I'm Kapor. Uy! Hoy! Hi. Amo din na mong action star niya. Mo na karon na may nikuha na mo para amo daw i-perform mo unsa amo Performance. gusto sad sila makita nga kanang walay edit no. So, at na nami, ako si driver. Primary. Where we going? Uloy ko love ni Southwood Properties. Paano yan? Gusto sila makakita ba kung unsa sa kanang behind the scene mo na nga ilami gigastuan nga bye delivery mi nila tanan sa lani sa Limnon sa plus gigaan ba jud may packet para Packet sa kaon Wi-Fi. mo. Packet Wi-Fi. Packet wifi day ug sa packet bilyaran. Yeah, unsa ba to? Salamat padung na may, don't you worry Don't guys. you worry. Wow, and now we're here. Are may ma-continue sa among kiat. Yeah. Tara tara. Mama ni. Kita ang view. KJ! Oh, tanawa ka na sa camera. Ay, Tara tara. Asa ta? Naatasa. Nasa dagat. Dalagit. KJ mo ni among pambato. KJ! Ang tumong din na mo. Yes na. Ang tumong na mo nga nami karon kay gikuha mi yo sa Yes na. pista no pista. Wow. Pista no. Gikuha mi sa ilang pista nga saksi sila sa among kabuang. Kani. KJ. Kani. Storya mo. English. Enjoy the What is? hello mga fans. Kita mga We are now in Lambog. Touchdown Cebu. Okay, gusto ko mga bawa paila sa mga katawhan nga mananaway na to. Kinsa inyo tagsa-tagsa kapangan. Kani kaibigan na to. Mr. J. Wow. Ito si ate ito. Umaywa. Morwo. Ano ba yung sa? ha? Just nuts. We are start now, huh? Ano sa
Simi Palawan. Simi Palawan. Sige. Tsak, okay, Jay. Kaon sa may mga masulti diri sa dagat diri. Indot siyo niya. Kasi masulti mo diri. Perteng. Limpyoha. Nya, unsa pa? Kaning lugar, isa ginigi, lugar ba yung gitawag? Simi Palawan. Simi Kaon Palawan. sa Palawan man. Palawan. Kay dool sa Palawan Pawn Shop. Asa man na ba doon? Sa dagat. Travel ta. Travel ta. Naunsa ni kanindot ang Dito na to. Libot. libot Ang ang mundo, ang mundo. atong amigo na si Papo Popcorn. Popcorn. Kika ba ni sa Qatar? Qatar. Yeah, Terman kay- Samar. Sa Saudi. Southern Leyte. Saudi. Dubai. Dubai, Bohol. Ang dagat nga. Dagat na sa tinaw Nga karon adto ta sa Hawaii. Hawaii. Adto ta sa Hawaii. Ali, Popcorn. Popcorn ay pa-out to is Mura ni Boracay pero Oo. mato Boracay gi suspensor no. Boracay kaduhar na diri. Kay nagkamnog Sagbot. Sagbot. Ya mabit kay nagkakig sagbot. Ta isa miyahay. Nananod O karon karon nga namingaw nami diri kami. sa Nami Hawaiian Beach. Hawaiian Diri Beach. sa Hawaii. Nami sa lugar nga kami retaw ka na. Kami tao. Gusto gina mo nga Pitbull ang walay. Pitbull. Samok na mo. kami kay ang samok. Ang samok. Subagayo na mo. Oo. Sorry. Oh, sorry kayo mga guys. Balik. Gipabalik mi sa Sitio. Sitio Ingram. Sitio Ingram. Di ba may balik. Balik mi kay daghan daw yung mga iro diri. Daghang dogs. Daghan dogs. Sorry mga kabuti. Sorry mga kabuti. Og mapay gitangkal na Jurassic. Dito siya mag-atang. Oh, Murag Batman. Murag Batman. Dimkitan. Dili mo kitan. Sampol sa Batman. May sampol sa Batman. Oh. Sige. Balik lang mi ha. Balik kami. Ayaw mo Ano pa kawa? paghawa. Mahawa mo. Wa mo snack. Naarwa mis pag snack hatag. Oh. Oh, di sa Frank. Oh. Hey guys. We're Mamalit back. Dili mo na mo bigoon ba nga kanang Ang mong ilibot jud sa kuan, siliton jud mo ang So yun ang pinakalambi na suan. Oh, over surrounding. Over surrounding. oh. Balik. 360. Pharmacy. Nga karon adto Ya, karon mo palit na may o para snack. para snack kay Pamabugno gutom sa- lawan ang among mga agawon. Aw, pamabugnaw sa utok. Okay. Okay, sobra init ka yun. init. Tara. Ya, Are may mabalit. ari yung palit. Perting barto. Barato pa si Unitap. Barato pa si Unitap. Mana are may mabalit. Palit na may o Mana kay kuan ganda yo. Balik diri ba? Ice. ice. Ti, nang pwede mo tanan ka ng kuan ba? Apil ni sa project na mo kay college yo bitan na. Onya. Ya kanang unsa diri rason nga nganong mga tao ba magbalik-balik diri aside sa kabarato sa inyong tinda og sa gwapa sa mga tindira ba? Unsa man depende sa kinaya. Usa sa diri. Pag-depende sa customer. Oh, sakto din. Oh, Pero na aside na natin murag paminaw na ko murag na pay mas laom nga rason ba nganong ang tao mamalik diri. oh. Kay gulog-gulogan ka. Gilog. Hala, gilog na ni Holland no. Wala NMP. Ayaw Ay, natin. di mo balo. Ayaw mo natin. Red horse. Estudyante mi, bawal na sa eskwelahan. Makasama na sa atay. Oo. Nga man siya. Kani idol yung gini ni KJ. Netero, bitaw. Who's that Pokemon? Oh, shout out yung unsingan sa yung story. Sari stores. Sira Store. Shout out yung Oh, kung kamo mga nigi mo sa unsa na yung beach, White Horse Beach. Hawaiian Beach. Hawaiian Beach. Napalit si Kantor. Ari mo balit kanya mga timan ninyo kani. Barato ra kay ni ilaha. Barato bas Unitap. Pwede pa na mahangyo. Oh, Kung hindi ko siya bull. Oh, Hindi ko siya bull. Istorya si Ate KJ. mana si Ate Selsa. Oh, Ate Selsa. Ate Selsa. Ate Silsa. Ate Sil. Tawag ko na to si Ate Silsa. Ate Silsa. Pangalan na Ate Silsa. Nganong nindot di kay ni inyong lugar? Lugar Ate Silsa. Wa man ni sa amo ah.
Liwat sa nagbantay sa tindahan. Aw, natural. Mao jud na yung numero natural. uno, saktong tubag. Pauli sa Ate, tubag. Kung sino nagibalik-balik ang customer din. mao jud. Mao na kay kung gwapa ang mga gwapa nga tindira dibi. Dire, Oy, mga- di ta masaagri. Si Madlang guard. Madlang guard. Yes, ay. Hi. Guys. Lamat. Go. Pasensya kayo. Pasensya na Madlang guard. Botoy na badlong na mo kay na ako ni binuhi. Lapas. Nalapas sa badlis. Balik ito. Stepping on the line. Stepping on the line. Bro, na yung mga Jurassic ito sa Tinoray lang. Jurassic, ang mga... Unsa ba lang, kanang mga... Mga rhinoceros. Kaya nga, bitin nyo na PTL ba? Ano? Alakunda. Balik ka sa meme. Atang mo sa snack, ikaw mas pangadji. Ayan. You say good morning when it's midnight, going out of my head alone in this bed. Wake up till the sunset, and I'm trying to be mad. I miss you so bad, and my heart is so jet lagged. Heart, so jet